Mga kaistorya, this is your kaistorya host, Ardison Tulipas Arsua. Manginom ta or mga manginom na noon, mga o sabaw. Wow. Sabaw, sakto ba na? Muhigop ta og sabaw sa lauyang baboy. Oy, si! O atong pangutan-on ng mga katawhan kung unsay angay buhaton aron muubos ang inflation. Kaya according sa PSA, ang inflation may taas og 5.3% atong August. So atong pangutan-on ng katawhan kung unsay angay buhaton aron muubos ang inflation, or ang pangutana kung nakasabot pa sila kung unsa ang inflation. Excuse me, according to the Philippine Statistics Authority, the inflation rate in the Philippines rose to 5.3%. Para sa imo sa kay atong buhaton para masulbad ang problema sa inflation. Sa imo mas sa inflation? Ma'am, good morning. Good morning, ma'am. Ma'am, good morning. Ma'am, gitaas sa katong inflation rate sa August. Unsa kay itong buhaton, ma'am, para dili na mo taas atong inflation rate? Unsa mo may istorya, ma'am, sa inflation? Sir, according to the Philippine Statistics Authority, that last month in August, our inflation rate rose to 5.3%. Unsa ka itong pwede mabuhat, sir, para masolve ang inflation? Balik-balik na yan ang ubos. Wadi ubos. Kirmigid rit. Asa may pagsabot nimo sa inflation? Ida ko balita na. Angon sa? Palalito. Kaya kay taas man po, sumpay na lang po itong another ng mga produkto. No, it's not fast talk. The Philippine Statistics Authority said that the inflation rate rose to 5.3% last August. So what do you think will be the solution in order to slow down the inflation? What? Ma'am, according to Philippine Statistics Authority, the inflation rate rose to 5.3% in August. So what do you think will be the solution in order to slow down the inflation, ma'am? Sorry ka, pang Miss Universe, yung mga question lagi na! What? Gusto mo na, oy! According to the Philippine Statistics Authority, inflation rose to 5.3% in August. Sa imong paglantaw, ma'am, unsa kay atong buhaton para masolve ang inflation sa Pilipinas? Tanong po sa kamera mo. Inflammation? Ikaw. Unsay solution sa inflation? Istorya sa nanamisyon. Unsay kalainan sa inflation o inflammation? Ako kay problema ang atong gobyerno karon, kay gawas nga nagproblema ang atong gobyerno sa inflation. Ang usa pa gid ka problema, ang mga Pilipino wala kasabot kung unsa ang inflation. Ay shout out kay sa Five Sisters Eatery. Kang Ma'am Norma and Sir Mark Rosales, Five Sisters Eatery. Ang ilang lamian nga Bisayang manok
Bisaya gyud na, Bisaya gyud ay nga manok di ay.